Pag-ampo sa panahon sa kawad-on ug mga kalisdanan. Mahigugmaong Amahan, tinubdan sa kinabuhi ug mga grasya. Ikaw ang akong gilauman. Hilabi na karong panahona nga puno sa kalisdanan ug kalisang. Wala ako'y laing madangpan kung dili ang imong gingharian ug ang imong gugma dinhi kanako. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga imo akong ubanan sa tanan kong pagalaktan. Hinaot usab nga imo akong buligan sa igong kusog ug grasya, nga magtabang kanako aron malahutay kining kalisod nga akong nasinati sa kasamtangan. Nang hinaot usab ako nga maabagan sa akong kalisod. Pasaylo ako sa panahong nagkulang ako og pagsalig. Inay piliong maguol taliwala sa mga pagsulay ug mga hagit sa akong pagtuo. Muhangyo ako, Amahan, nga tabangan mo ako. Di na ko kaya mag-inusara sa pagbuhi sa akong pamilya karong panahona. Atagi ako og igong kapanag-ingnan sa akong mga balatian usab ihatag kanako ang kaayuhan. Gihangyo ko nga lugwayan pa nimo ang akong kinabuhi. Hilabi na alang ngadto sa mga nanginahanglan kanako. Ug sa akong pinansyal nga suliran, hinaot nga buligan mo ako ug mga pamaagi nga masolusyonan ang tanan. Hatagi ako og Ginoo og igong kusog ug igong abilidad aron mabuhat nako ang kinahanglan. Nahadlok ako sa umaabot. Apan mas dako ang akong pagsalig nga masulbad ra ning tanan kung ikaw ang magpaluyo niini. Mangayo ako og igong kusog ug hinabang aron mabuhat nako ang angay sa tanang panahon. Bendisyon niya ang akong mga kalihukan ug mga taong akong makaila ug makauban niini. Hatagi usab ako sa proteksyon gikan sa mga sakit ug kadaot. Apil na ang daotang tumong sa uban. Sa akong mga kahadlok ug pagduha-duha, ikaw ang akong kalinaw ug kasiguruhan. Luyo ni ining tanan, ipamatngon usab kanako kung ako nakalapas sa imong mga katuyuan. Palihog ipakita kanako ang tamang dalan nga magsubay kanako sa imong pagbuot. Tungod na sayod ako nga kanimo, walay kapakyasan. Ug ang tanan, mahimutang sa kalinaw ug kaangayan. Ipalanog usab ang imong kahayag ug hustisya nga kini mabati sa mas kadaghanan. Nang hinaot ako, Amahan, kaimo akong dunggon ug abagan. Amen.